Lain-laing produkto nga gama sa tenon ang nakadisplay sa Government Center Compound sa Barangay Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Naay sanina, bag, kalo, pitaka, ug uban nga maoy gidagsang sa mga mamalitay. Siguradong pulido ang produkto ug adunay unique nga mga disenyo. Mitikuloso ang pagkahimo kaysa sanina pa lang mulungtad og usa ka bulan ay kini makumpleto. Hilabi na sa ternong sanina sa mga babayi. Ang forma ug disenyo sa tela gikan pasaklan sa katigulangan sa mga tribong Yakada nga karon popular na kaayo sa mga turista gikan sa mainland sa Zamboanga Peninsula. Kahit maganda. Tenon ang tawag sa tela nga ang pasabot lumad nga buhat sa mga Yakana nga nailhan na sa tibuok nasud. Karon ang ika-49th founding anniversary sa Basilan Province ug usa sa ilang gipasigarbo ang Tenon Konyakan Waving. Mao nga gihimo ang Tenon Pakaradyaan Caravan. Tenon, pareho lang siyang ibig sabihin ng woven or the product itself, tenon. The act of weaving is tenon. Ang tenon usab ang usa sa naghatag og panginabuhian sa mga miyembro sa tribong Yakan. Nang hinaot si Basilan Governor Jim Hataman Saliman nga sa pagdagsang sa mga bisita gikan sa lain-laing dapit sa ika-49 nga founding anniversary sa probinsya. Dakong tabang aron mailhan sa tibuok kalibutan ang tenon ug uban pang mga produkto nga ginama gikan sa probinsya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.